Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong no? Adlaw dahil karon Sabado, no? February 8, tuig 2025. O karon dahil no mga ka-DJ, mag-upload sa taog mga aso ni Kuya Goliath, o sa dili pa. Ako basahon ni na itulungan nag-comment si Cristel Rica Boragay. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Cristel Rica Boragay, new follower here. Salamat kayo sa pagpamina ug kang Celso Kulanag. Hello idol, watching Paramdamam, Saudi Arabia. Salamat kayo sa pagpaminaw, Celso ug kang Rocky Vlog. Ug karon ulit ta maglangan ni ang mga asoy ni Kuya Goliath na karon sa manahon na Dalia Dalagita. Dalagita. Dalia, unsa pa? Dili ko kikita sa kunaw. Sibog gamay pe. Ang imunaw naman hinuon diha nag-alis din sa amin. Uy, Unya na kod sis Kurt, wa pa ko nahuman og lipstick. wa pa ka mahuman anak kalaki ha? Wa na kani mo nga bil oh. Unsa nam taong ka uy? Kini sis, unsaon ni pagamit? Oy. Ayaw ana ha. Kay sitting spray na. Masprayhan gani mo mata na. Sige ka. Ingon ini ay. Muta ay. My God, Dalia. Why so kulit? Ano pa nag-big up man taong ka nga bata pa ni mo? Ako bata? Sis, I'm already 10. Unsa pa'y kawang sis ha? Ang imong pagsibog diha may kuwang. Bisibog be kibutan ako sa kunaw sa samin. Ate sad uy, wa pa gani ko mahuman. Ikaw ha? Isumbong ta ka mami ha? Anong ikaw pwede niya ako dili? Of course. Because I'm already 18. Og ikaw, you're too young para sa ingon ani. No, I'm not. Hoy, ikaw ba? Kahit di kang uha? Okay then. Kung di ka ganahan mangilabot ko sa imong makeup, I'll fit in your dress na lang. Hoy, Dalia! Dalia, stop it! Hoy, ni bata. Hi, Tita. Oh, Paolo, you're early. Is Eunice ready? Naambot lang ka ha. Naibaw ka na, girls. Come on in. Sa sud na lang siya paabuta. Okay, Tita. No worries. Thank you. Wow, ka-nice ani nga dresses, uy. Dalia, unsa ba enough? Isumbong ta ka mami ha? Imo na dyan kong gilangay-langay. Maabot na to na si Paulo. Paulo? Who's Paulo? Akong friend. Shoes! Friend, ingna noon sutor. Well, my friend now, but my boyfriend later. What? Yep. Kaya sugdo naman ako siya. I'm going to make it official. Kung masagot si Mami. Well, may go signal namin ni Paulo, no? In fact, close silang duha ni Mami. Blah, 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 whatever. Why is it so unfair? Ikaw pwede, ako dili. Once again, because you're only 10, you're still a baby. Maong ayan ako langay-langay, abi. Abi na akong dress. Come on, take it off. Thank you. Eunice, Paolo's here. Oh my, Paulo's here. I should hurry. Yes, Mom, coming. You know what, sis? Take your time. Ako'y bahala ni Paulo. What? Dalia! Thank you, ining flowers and chocolates, ha? Dahlia, these aren't yours. They're for your sister. Paolo, be comfortable, ha? Lingkod lang una. Ako nga tuon si Eunice ang kwarto. Kadugay bang makaandam ining bayhanaw, eh? It's okay, Tita. Hi, Paulo. Thanks for waiting. Hi. Wow, you look... Oh my gosh, sis. Why is your dress so tight? What? Dahlia, go to your room now. Oh, tuod, from Paolo. Wow! Chocolates! And a bouquet of red roses? Thank you. These are mine. Dahlia, what are you doing? Let go. Pasensya ka na sa akong sister ha, Pao. It's okay. Shall we? Yes. Ma'am, well, go ahead. Okay, enjoy
Enjoy mo, anak. And Paolo, take care of my daughter and bring her back before her curfew, okay? Yes, tita. I will. Thank you. Bye. Enjoy mo. Bye, Mom. Mwah. Let's go. Dahlia, we need to talk. What, Mom? What's wrong with you? Why did you behave that way? Mommy, I want to experience what my sister is experiencing right now. What? Anak, you're too young for that. It's not yet your time. When is the time, Mommy? Oh, kung maparehas ka noon yan ni ate ni mo. Of legal age na. But for now, i-enjoy ang imong pagkabata, okay? Talia? Ay, Enough, ha? Let's sit together na lang. Come on. Mommy. Tana sa kusina. Dali na, Dahlia. Hay, kalagot. Ano nga akong ate makahimo man sa unsay gusto niyang buhaton? Unya ako dili. Daghang limitations. Huh? Pwede siya mag-makeup, magsulob og sexy dress, mag-date, maka-entertain og suitors, even magka-boyfriend pwede. Pero ngano ako dili? How boring. Dahlia, sabtasad, oy! Bata pa man ka. Nganong imo mang i-compare ang imong kaugalingon sa imong ate? She's older. You know what, Jello? I wish nga unta I'm the eldest, so I'll be older, a real young lady. You know why? Why? Kay ready na ko for boys. What? Yes! Dahlia, ayaw pagdali, oy! Moabot to ta, ana. Gani, nagpaabot ko sa akong 13th birthday. O kibaw ka unsa akong buhaton. Ha? Unsa man? Pangulitawhan, tika. What? Dream on, Jello. Nagtukasugtun ta ka? Ew! No! Kung magka-BF man kani ko, I want him to be tall, dark, and handsome. Ako bitaw na tanan nimong gi-describe good. What? You must be kidding. Sure dia, oy. Gusto na ko gwapo, unya mature. A real gentleman, not like you. No way. Oh, kaharsit ni mo, eh. Excuse me, oy. Muuna ko nimo sa kantin. Bye! Oh, hoy! Dahlia! Dahlia! What the koy? Tungalangod ka! Silpa puta. Biyaan di ko ay. You see when I grow up, Dahlia? Diba, may love jud ka na ako. Tanawa lang ko niya. Hi. Nianasat ko sa akong room, sa akong window, waiting for him to pass by. Nga naman ko nakrush kid ko anang among neighbor diha at bang nga bay. Nga nung wa pa man siya. Pero kay wa palaki, nag-ready na ko with my hair. Akong gibutangan og rollers, aron mo kulot siya in a little while. Aron inikakita niya nako, makalingi siya. Oh my, he's coming! Oh my gosh! Siya na nang nagpadung! Siya na nang muagi! Oh my gosh! Unsa ko buhaton? Unsa? Oh my goodness! Hi, little girl. Oh! Hi, kuno. Hello! Ito na siya. Oh, he smiled at me. Oh, grabe. I'm gonna faint. Oh my gosh. Pero, so embarrassing. Naka-rollers pa ko. Pero he's so cute. Oh. Psst. Jello! Dahlia! Dahlia! Come here! Why? Kailan ka na nagpuyo next to your house? Sulbakuta. Kinsa ba? Kana kong kwapo, good. Si Kuya Briggs. Oh, Briggs? Karon pa lagi ko kita anak niya. Wa man na siya before, right?
He just got back from States. Oh, really? Nga naman di ay, ha, Dahlia? Pwede ko ni mo ipaila-ila niya? Nga naman. Just because, syempre, di ba? New neighbor siya? Di man good. Daw kayo na si Kuya Briggs nga taga dinhi. Nagbakasyon lang sa US. Oh, maybe that's why kaila siya nako. Siyempre. Pero, baby, pa ka to. Pero sige lang, Kurt. Nindot man ang friendly ta sa atong neighbors, right? Murag, kipaon ako sa imong ganahan. Ganahan siya ka nga pailailati ka niya, no? Ha? Crush na sit ni mo, no? Ay, ni mo, Dahlia. Silpakuta, jagang dako. Kada na yung older guys nga cute, nga mong makita, makrush dayon ka. Samtang ako, imo lang ignore. Because you are still a little kid. Ikaw di ay, little girl pa man siya ka. Excuse me, no? I'm already 10 years old. Okay, meaning, may 3 years pa ka, o naman teenager. Well, ako, 11, so 2 years to go na lang. Di naman ko talayo og gap, good? Feeling sad ni mo, uy? Uy, Jello, sige na ba, please? Ipaila-ila na ko niya. Well, you're late. Nilakaw na siya. What? Ingumit ako ni mo. Just wait for me na lang. Naong baya ni mo, Jello? Dahlia! Relax, relax. Dahlia! Dahlia, what are you doing here? Ay, sis. Hi, Paolo. Hi, Dahlia. Kuya Paulo. Ikaw, Gidalia, Ngano niya masakit din sa gawas? Gidisplay na sa dani mo imong kagalingon. Nga, kit ang gani kang mami? Sige na, sod na. Nya na lang, Kurt. Nagtuwa pa gani mini Jello. Ang ate. Hi! Sige na, Jello. Paulit na sa inyo. Okay, te. Sige, Dahlia. Bye na. Okay, bye. Get inside now, little girl. I'm not a little girl. Ay, sus. This girl, kid, oh. Suod na sa tabi. Okay, babe. Kapiin na pero wa pa si Briggs. Ay, tuka na ko ta pero magpaabot ko nga mauli siya before ko mo sleep. Oh, si Briggs! Siya na nagdung. Wow! Ninduta siyang outfit, uy. Ang ngayon kaaya siya. Isamot siya kagwapo. Oy! Samot ko ka-in love niya. Hello. Kituol siya mga girls. No, Briggs, no. Ayaw pag-uba nila. No! Makalakot. Niuban kita sa mga girls. If only dalaga na ko like them, akong i-invite si Briggs ba? Nga lang, di makupareha ni Ate Eunice na ko so I can do anything I want. Lola Minka, I'm sad. I miss you. I don't have anyone na kasultian sa kong problem. Kunya pa lang unta ka, Lola. Tunauntay mo laban ako. Lola Minka, please come back. Help me, please. Lola, ikaw lagi makatapang na ko, diba? Ingon nila, liwat ko nung mo. Make a miracle happen, please. Anything. Come back to me, Lola, and help me with Briggs. Make him love me. Lola Minka. Tissue. Basin mo bati ka ng imuhang now. Oh my.
Makapati biyag na ng sige og hila. Oh my! Ikaw si Hi, Apo. Lola Mingka! Yes? Ikaw, gid ni! You're alive! Of course not. I'm a ghost. What? How can this be? Ikaw rin ni-request, Annie. Didn't you remember? Oo, pero patay naman ka, Lola. Ay, kani mong bataa ka. Ikaw radihay nagtawag nako. Pero karon nga ni anak ko, dilit na hinuon ka nako. Imo na kong papahawaon. No. Dili singon, ana, Lola. Di lang ko katuo. Unya usa pa, you're a ghost. Nga naman di ay. Are you scared of me? I'm still your Lola. And we're best friends. Dili ba? Pero og dili ka happy nga niya si Lola. Okay, sige. Mulakaw na lang ko. What? No! Okay, then. Unsa may problema sa kong paboritong apo? In love ka no? Pero heartbroken. Sakto? Naipaw ka? Of course. I'm watching over you. What? O klaro nga liwat ka kyud nako, apo. Pagka-emotional, bisag bata pa gani. Pero, Lola, sigurado kang makahelp ka na ko? Well, kung musalig ka nako. Unsaon man nimo sa pag-help na ko, la? Look inside your closet. What? Sa imong cabinet. May makita kang solusyon sa imong problema. Unsa? Sige na dayon. Ablihin na ang imong closet. Jacket? Yes. Pink pa, Jude. So baduy. Silly girl. Yaki bitaw, Lola. Badoy na kung badoy. Pero huwag mong ismulin. May magic yan. Magic? Yes, magic. Dili ba gusto ka nga mapansin ka sa imong crush? Oh, you knew that? Sige kaingon ko na. I'm watching you closely, apo. Oh, thank you, Lola. Og tungod ni Ana, ni ako aron tabangan ka pinaagi anang pink jacket. Unsa may magic inila? Kung imo siyang isulob, mamahimo kang grown-up lady like your ate. Ha? Buti pa sabot. Mahimo kang dalaga gikan sa alas 12 sa udto. Hangtod na sa alas 12 sa tungang gabi. Og inig man ni Ana. Mobalik ka sa imong pagkaikaw, bisan pa og nagsulob ka sa pink jacket. Unsa? You mean, dalaga ko from 12 noon until 12 midnight lang? Sakto, apo ko. Mura day si Cinderella. Mismo. Maong use it wisely. Okay? Huh? Pero, la, baduy kaayo ni Uy. Lola, where are you? Lola! Lola! Uy, Lola! murag si Talia man rong nagtawag siyang lola. Ay, nagdamgo na sab siguro. Ay, kining akong anak. Gimingaw gid kayo siya sa iyang apuhan.
kung saan close mong kayo sila. Murag nahilom naman. Nakatuog na siguro. Matuog na lang sa ko. Masayop akong mataraba o mapon. Aron mangandam sa mga bata. Matuog na ko. Lola. Lola. Ay. Buntag na di ay. Si Lola. Asa siya? Ay. Daan palagi ko. Tamgura to tanan. Oh. Ang pink jacket. Nga tapat na ako. Sa ato pa, tinuod ka detong gisulti ni Lola na ako. Nga naa ni magic. Ay, unsaon man yun ako, ha? Ako niyang sawayan og sulog to see if tinuod tong gisulti ni Lola na ako. Thank you, Lola! Thank you! Sige, ha? Ato na ko. Buyers ninyo. Bye, girl. Bye! Oh. Talia, kumusta? Jello! Hi! Huwag ka masuko na ako. O ganang masukuman ko nimo. Kay, gibiyaan lang di ka itong nagduwa pa the other day. Kay, napot ang imong ate. Waman ko nimo gibiyaan ko at nanangid man ka ato. Pisa na. Pero, okay rajid ka? O lagi, no worries. Salva kuta. Usa pa di ay. Katong akong gisulti ni mo about sa akong plan for you. For us. Kato, why problema, oy? That's totally fine. Nakasabot na dyan ko ni mo, Jello, kay bata pa man good ka. Di pa kakaibaon saon pag-treat og young lady like me. Noon sa man ka. Mas maguwang pagganay ko ni mo 1 year. Dalia, okay ka lang? Of course. You seem different. Well, maybe. Tonight is my night. Tonight? Nga no di ay. What's special tonight? Nothing. It's a secret. Sige na. Mura man na siya dili best friend, no? Sige, Wa, go. lagi, wa. Oh, sige. Kung di ka ganang masulti na ko, ihatod lang tika. Ihatod tika padong sa inyo, ha? Dungan lang tag uli, ha? Nope. Di mahimo. Ha? Pasin makitaan ka ni Briggs, ma-turn off to. Unsa? Don't worry, oy Jello, kaya na akong mupauli. Bye! Naunsa mo si Dahlia? Silbakuta. That's really something. I mean, there's really something going on. Kung unsa man gani ni, akong mahibawaan. Disco? Yes, babe. Oh, ngadto ko na sila si Ate o Paula sa disco. Onya, will you promise to take me home early? Oh, lagi. I promise. Nagtuo mo ka mo rin makamuong mo adto og diskuhan, ha? Onyang gabi mo adto sad ko sa disco. I'm home. Hi, Mommy! Hi, Mommy! Wow. It's a miracle. Miracle, Gitay. Ni ara ka sa bahay. Usually at this time, you're still outside. Mommy, I'm not doing childish things anymore. I'm growing up. Oh, is that so? And look, Mom, size 32 na ko. O siguradong mag-bra na ko. What? And Mom, kung imo kong palitan og bra, gusto na ko kanang normal ha. Ayaw ng pangbata ha. Kidding bata. Makalingaw ka man kaayo, oy, Dalia. Mommy, I'm not joking. Okay. Sige. Oh, I can also see nga naghimo kasi mong mga assignment. Yes, Mommy, so I can sleep early.
para maka-beauty rest ko. May pa-beauty rest ka pa, ha? Mom, come. Dinner is ready. Ooh. Kaon na. Naibaw man ko, gikapoy ka from work. Come, let's eat. Okay, anak. Dahlia, Yes, Mommy? I can't believe you did your homework early. Ug, wa ka mula agron. Unya, matog ka pa on time. I already told you, Mom. Pero, I'm not yet convinced nga I'm losing my baby girl. Well, Anak, mag-uol si Mami. Hasta si Daddy nimo. When we chatted earlier, isad ko na siya musugot nga dalagkita ng iyang baby. Mommy said, uy, inigpalik bitaw ni Daddy from abroad. Pwede ra bitaw mo magbalik og baby? What? Hey! Kaya ba kayo pa man ka, ana, ha? You're naughty. Of course, I know those things. Asus! Basta, Mommy, behave na ko ron because I'm grown up. Not yet. Mommy! Ay, I'm going to sleep na. Matog na ka? Oh, yes. Good night, Mommy. All right. Sweet dreams. Sleep well, anak. Adto na ko sa akong kwarto. Okay. Please close the door properly and lock it, Mommy, ha? Wow! May palaklak pa kakaroon, ha? For safety. Okay. Finally. And now, akong isulob ang pink jacket ug mula ako. Asan naman to, uy? Ay! Nasa drawer. Akong kuhaon. Karon, akong isulob ang jacket. Oh, I'm slowly transforming to... Hala! I'm a grown-up! Wow! Tinood yun ang gingon ni Lola! Oh, yes! Dahlia, anak. Oh my! Si Mami, hubuan sa nako ang jacket. Yes, Mommy. I'm sorry. I forgot to tell you something. Ugma di I have a client meeting, so I won't be able to have dinner with you. Kamu lang una ni ate ni mo, okay? Okay, Mommy. Okay, maora to. Good night again. Mwah. Good night. Ay, oh my, that was close. Oh, may ganit kayo nakabalik ko sa kung pagkaako. Paghupo na ako sa jacket. Oh, now, ako nang isulog og balik ang pink jacket. Diara, and I'm back. Wow! I can't believe this. Oh, dalagan ako. Karon, magawas ko sa bahay. Pagkinahinay lang ko, araw dili makamatikod sila si Mommy. Oh, yes! Moadto na ko sa disco! Uy, hello. Si Briggs na nga sa akbang. Naparog-parog. Katiming ko din niya. Ako doolan. Hi, Briggs! Oh, uy. Hello. How did you know my name? Of course, silingan man ta. O ba? And you are... Mika. Mika. Ah, okay. Nice to meet you. Nice to meet you too. Niya lagi kagawa sa inyo. Nagpahangin lang. Kapoy manggol, gikan work? You work? Yes, sa computers. Maudi nga wa ka pirmi sa inyo. Ikaw, nagtrabaho na ka? Where do you work? Ako? No, I'm in grade... I have grades. I'm in college.
Oh, I see. Cool. Yeah. Di ba niingon ka nga nagpahangin ka? Yes, mas nindot man good nga mag-unwind din sa gawas. Presko ang hangin. Nindot nga pangparelax ba? Ikaw, are you going somewhere? Ako? Yes. Di ba ingon ka kanina nga ganahan ka nga mag-relax, mag-unwind? Yes. Well, I know just the right place where you can unwind. Really? Yes. Wanna come with me? Okay lang ba? Of course. Ako naman sa usa, so mas maayo nga may kauban ko to keep me company, di ba? Okay. Sige, ikayo na. Let's go. Okay ka, Briggs? Okay ka? Yes, I'm okay. Let's dance! Okay. Go! Woo! Hey! Woo! Ay! Sorry. Ay! Stop ba? Sorry. Paghinay ko no. Dito ta napita, Briggs. Come on. Wow! Woo! Babe, energy road. Wa, gatiat lang to bayahan na to. Grabe mga kasayaw. Pasigdahin na lang. Come on. Let's get the drink. Okay. Maayo ka man kayong masayaw. Mika, No, really. But thank you. siguro, pirmi ka din no? Ako? Dili no. First time ganit na ako din Ha? I mean, it's my first time here. Pero, yes, mag-atuan siya ko mga disco houses. I see. Oh, tissue. Woo! Oh, di palingot kag maayo. Oh, thank you. Welcome. Let's drink. Is this ours? Yes. I ordered everything. Di ba murag dekan na magini? It's okay. Gamay na niya. Kaya ra kay na nato. Tilawa na to tanan, okay? Just drink. Pero I don't drink. Sorry. What? Are you serious? Di ka mo inom? Oh, You mean, conservative ka? medyo. Okay naman good na good. Don't worry. First time sa dako. Doon nga lang tag-inom. Sige na. Okay. Okay. Here. Cheers. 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 Hey, Mika. Are you okay? Me? Yes. Okay. Okay. Are you sure? Ano pa? Lang ko CR. Just wait. No. I'll go with you. No. Ayaw na. Kaya rin ako. Ladies room, kumuadto. Gentleman, mangkaso ako ra. Okay? I'll be back. Stay here. Excuse me. Ikaw ang asad? Wow, magpad! Sorry. Are you alright? Excuse me. Noon sa man ito, babayana? Murag nahupog naman. Ay, may mga babae dyan nga dili ka-handle sa bino. Nainis akong ginawaan eh. Paita ba itong akong giinom eh. Lipong puta. Kainit. Ako hubuan ng akong jacket. No! Miss, okay ka lang? Yes, I'm okay. Okay, sige. Patay. Si Ate Eunice, magitong tinguka. Hala, unsaon man ako pagkawas din eh. Nganong kihupo man ako ang jacket, uy. Ibalik kinuon ko sa pagkabata. Unya, marag, lapas na 12 midnight pa hiya. Unsaon man nila ako pagkawas din is diskohan. Oh no! Unsaon ako pagpauli ini? Asa ang dos, Mika?
Bukay mo balik. Ano sa mga to? Relax. Ito ang ganyan si Arby. Briggs? Is that you? Uy, Pamela. Di sound like ka din I'm with a friend. Mao pa? Well, yan naman yun ka. Why don't you join us? Ha? Come on! Ay ba KJ ko? Dali na. Join us. Pero ang akong friend. At to sa mong table, paabot ang imong kiingon nga friend. Sige na, dali na. Mayo noon nga medyo dim ang lights dinis diskon. Di ka ay ko makita. May nahinay kong lakaw towards the entrance o mapauli na ko sa amo. Nakakagin ini. Ilang unta ko masaktan. Walang untay makabantay na ako nga mukawas. Go, Dahlia! Laban! Double shot ready to drink. Dahlia? Dahlia, anak. Wake up. Pagmata na. Malate ka na. Dahlia. Mommy. Ay. Yes. Buntag na di ay, Mom. Yes, dear. O klase na ni mo hapit, no? Nga na ba wa ka pa man mangandam? Ay. Dahlia? What's wrong? Will you please get up? Kapakayaw ko, Mommy. Akay. Oh, ngano ka? My head hurts. Ow. Unsa? Di man kainit. Wa kahilante. Nganong kalapad ba ng imong ha? Tempergod. Nganong murag na ni maho man kang alkohol? Miinom ka pag ilim nung makahubog, ha, Dahlia? What? Inom good. Mommy, na-chills manggod ko gabi imong nag-alcohol ko. Full body. Ay, mao ba? Unyaon sa man, maka-attend ka ba sa imong klase or would you rather stay home and rest? Can I do that? Of course. Sige, Mi. Tinin na lang ko sa bahay. Sakit manggod kaya nga akong ulo. Okay. Anyang imong breakfast. Patda na lang ta ka ni Inday. Thanks, Mommy. I'll go ahead, ha? Work na si Mami. Okay, Mommy. Ambing. Ayaw kalimot og take og tambal kung dili na mada, okay? Okay, Mommy. Og stay at home yun, ha? Dili mo laag. Just rest. Mommy. What? I promise I'll be a good girl. Okay, good. Bye, anak. Bye. Sakit sa akong uuwi. Maladaghan na kita itong akong nainom gabi ita. Pero, I get to spend time with Briggs tungod sa akong pink jacket. Ay! Pero look, si Briggs tayo ito, wait, naunsa ka to siya gabi. Awat naman ko kabalik niya. Hubo siya malain ako. Makitawag lang niya ako niya. Matuog sa ako balik ko eh. Ay, joke ka ba dyan? Sis? Yes? Nata ko DJ i-ask. Relax. Relax. What do you do when you have a hangover? Hangover? Yan naman di ay. Who got drunk? Nobody. Onya, ano nang ata naman ka? What? Just curious. Mga ba? Well, wasi ko kay Bahog. Unsay itubag nimo. Kay, I don't drink, so how should I know? Really? Moinom man ko ka? Moinom lagi ka. Uy, dili, no? Kita ka ako nimo. Ha? Di man. On New Year's Day last year, remember? Ha? Diba mommy made you drink pero ako wa? And it was champagne. Champagne. Di man to makahubog, so it doesn't cause hangover. O usa pa, one glass naman to akong giinom, no? Oh, mao ba? Hi! Dahlia! Oy, Jello, you're here. Hello, Ate Eunice! Dahlia, musta naman ka? I heard you're sick. Sige na, Dalia. Mas may pa mo kapi ka sa nose ni Jello. Jello, ikaw na bahala sa kumanghod, ha? Okay. Okay. Ngani te, ngani aka. Of course,
matik naman good na I'm here, kay absent man ka. So, na-miss ni mo ang atong class. Mauna nga ni ako ron. Aron akong i-share ni mo ang lessons ganina. Ngano na, dati assignment. Kalbakuta! Naoy! Pero, musta lagi ka ba? Huwag mo kunin mo to baga. Are you really sick? No, I just have a hangover. Hangover? Yes, hangover. Lo, anong nagka-hangover man ka? Did you drink? Di ba? Ingon ka na kay hangover. Di ba para naman na sa mga muinom o ka nang makahubog? Secret! Nanasaga ng secret-secret ni mo. Basta uy, okay ra ko. Sige na, pakopyahan ako sa imong mga notes aron mahumanta og makauli na ka. Laag na sad ko. Ika, Oh, Bricks! Hi! kumusta? I'm okay. Uy, sorry di ay about last night, ha? Something just came up. Maong, wa na ko makabalik. It's okay, I understand. Pero nabala ka ba ko nimo? Kay wa ko mahibaw kung saan hitabo nimo. Wa sa kumubiya dayon sa disco kay nakitaan ko sa kong kauban sa trabaho. Mga mistayo na ko. Pero pag uli, akong git-check ang inyong bahay. Huwag ako nakita nga open pa ang light sa imong kwarto. Which means nga safe ra ka na uli. Ay, tinuod. You checked on me? Akong git-check. Oh, sweet. Laag tagbalik na. Ha? Dali na yun. Let's go, dali. Woo! Yay! Dance for Bricks! Ha? Okay, okay. Come on. At the stage. Let's go! Wait for me. Woo! Woo! Yeah! Woo! Wait. Hala. Ay, ako mga tinig. Nagkat. Oh, no. So strong. Kinala makapawa na ko din niya. Mika? Oh, no. Oh, may balik na po sa pagkabata. Asa ka? Hinay-hinay na balik sa pagkabata. Madali ko, kinahanglan nga makauli na ko sa amo. Ay, salamat. Nakauli na siya ko sa amo. Diin kagikan, Dalia. DJ Lax Remix. Pasensya na, Dalia, pero I saw you kaganina nga migawas ka. And this is not the first time nga nakit-anti kang mugawas unya kadlaw nang mauli. Wow, na-worried ko nimo. Sa akong gisultihan si Mami. I'm so disappointed in you, Dalia. So disappointed. Kanusa ka pa nagsugod og laag dis oras sa gabi, ha? Mura magwa ka mahibaon sa kadelikado sa gawas? Need to think nga bata ka pa kaayo. Mami, Where have you really been? diha ra, Mami. Unsay diara? Nga nakadress up ka? Kaysa imong kauban, ha? Wow, ako lang. Dalia, ayaw pa makak. Si Jello ba? Siya ang imong kauban? Tugan tinod. Tawgan ako iyang mami. Ayaw, Mami. Dili lagi siya nga akong kauban. Wasat kay kauban. I'm alone. Kung mauna, mas delikadong imong gibuhat. Ikaw rang usay the middle of the night? What are you trying to do, ha, Dalia? Nga nang imo man ang gibuhat. Gusto rin akong ma-experience ang na-experience ni Ate Eunice. The nightlife. Unsa? Yes, Mommy. I want to experience the nightlife. Nightlife? But you're only 10. Your nightlife should be spent sleeping. Usaon man yung pagtubo kung di ka mapahuway og sayo, ha? Mao na kanina ang problema, Mommy. Unsa? Unsay problema? Mom, I want to grow up now. Unsa? Nahan ko maparehas na ni Ate Eunice. Pero anak, you will grow up in time. Di ba may mong karon na, Mami? Ha? Anak, di man itaw na ni mo pwedeng dali-dali ang pagdako, uy. Di ba kaingnan naman ka, anak? There's always a time for everything. Angay gani unta nga i-enjoy nimong imong pagkabata. Kay once mag-grown up ka na, mausab na gyud ang tanan. Usa pa, dili man ta na-experience sa mga dago o daga na mga nindot, anak. There are responsibilities to go with it. Kaya na ba nimo ang mga responsibilidad sa pagka-grown up? Oh, Dalia! Dalia! Next time you go out in the middle of the night, think about it. Pita kining anak ka, eh. Samantay na so siyang huna-huna, uy, nga iya maning gibuhat. Mami, don't be sad. Ay, nagkapala ka.
Mutabang ko sa pagbantay sa kumanghod. Please, Eunice. Tabangi ko sa pagbantay ug pagkihas sa imong sister. Yes, Mommy. I will. Cello, I'm in love. In love ito ka ganun ay. Di lang na ako. Cello said, uy, iya jud nang isingit, uy, iyang gusto na ko. Pero bitaw, uy, this is serious ha, no joking. Pero, Unsa man? sila si mommy ug ate ba? Nga naman. Ila kong gihatagan og curfew, bawal na kong mulaag, bawal sa kumutan og TV or maggamit sa kong gadget. At unsa naman lang mini breaks ini? Unsa? Come on, Kuya Briggs. Yes, Salbakuta! Nag-ilusyon na siya ka. Remember, you're still a kid. While si Kuya Briggs, teenager na. excuse me, sa tinuod lang, may secret ko, no? Banga, Jaylong. Secret? Oh, and I'm not daydreaming. Unsa man ang imong sikreto ba? Unsa man, be? Okay, sige ha. Babaon ta ka sa ako ang secret. But promise me first, di ka manapi sa uban. Okay. I promise. Wait. Oh, here. Oh, jacket nga, pink. Unsa may imong buhato na na? It is all up. And watch carefully. Are you ready? Ready? Hi, Jello. I'm Mika. Talia? Mika. That's my name. Ha? Oh, ansa na? Nituon na ka na ko. Hey, na-speechless man ka diha. Di ka katuo sa akong kagwapano. Mas may pa, muuban ka na ko unyang gabi eh. Ha? Aron makita minimo ni Briggs ka magkuyog together. Unsa? Wawa, uy. Magkuha kong tubig sa kusina. Uy, abli pa na pultahan sa kwarto ni Dalia. Magpaduol ko. Padung siya magsulop og jacket. Yay. Mulaag naman sa ka ni Manghura. Karon ka. Hala si Dalia. What happened? Padung na siya magawas. Hindi ko makita. Mutago ko. Jello ha, basta paya ha. Ayaw ni ipanapi sa uban, even your family and your other friends. Bantay ka na kung imo ning isulti ang akong sekreto. O, lagi. Kupahan ni mo ay. Masamot man ay kagwapa. Kung mudaga ka na, dal. Mika lagi. Mika. Thank you. Pabuta ba ako, ha? Kay pangulitanguhan kita ka. Ay sus ni mo Jello. Kapila man kumuingon in taon nimo nga di lagi ti ka type. Find someone else. Uli na lang ang tupi. Salbakuta. Uli na lang. Abi na ko imo kung pakuyugon si mong laagron. Next time na lang. Ayaw lang sa aron ha. Okay. Sige. Pauli na lang ko. Okay. Bye. Hain naman ni si Briggs. Uy. Hi. Have you been waiting? Hi. Hello. I'm not really. I was waiting for you though. Huh? Why? To apologize again. Ngawa na sad ko makapanangit ni mo the other night. Nikalit lang kog lakaw. Kadto? It's okay lang ay. Murag na ana damasad ko. Murag kag si Cinderella ba? Mukalit lang kawa kung alas 12 na sungang gabi eh. Well, ikaw sad, murag si Prince Charming. Ganahan ka nga mulaag na sad ta? Ha? Actually, medyo gikapoy ko. Kuan magod, nag-overtime magod me. May gitiwas pa nga trabaho pag abot na ako sa amo. Mo ba? Kung gusto ka, ugma na lang. It's Friday night. Oh, yeah, right. Thanks God it's Friday. Okay, sige. Si Dalia? Nahimunda ka? Huwag hindi ko mag-imagine lang kaganiha. Si Dalia, ganito ako nakita nga nahimunda ka pagkahuman nagsulop sa pink jacket. O karon, may gikaisura siyang ulitaw nga marag, amo man ang silingan des atbang. Mika, can I a bit forward? Sure. Huwag ka na ko isulti. Whatever it is, it's okay. Kining, Mika, can I kiss you goodnight? What? Okay lang ba kung makiss ko nimo? Dalia? Ate Eunice. Excuse me? Briggs, right? Pasensya na, Briggs, ha? But I have to let my little sister get inside. Og ikaw, kalalaki ni mo dako, no? Imong kisan ang akong sister? Dili pagisagawas ang mubay? Bastos ka! Oh. Pahawa din eh! Pahawa!
sorry, miss. Pero you've got the wrong person. Stop this nonsense, Dahlia. Oh, no. Alas 12 na. Oh. See? Huwag ko masayap, di ba? Ikaw yun si Dahlia. Ate, how did you know? I called you in the act. Why ka, Dahlia? Pero yung manigibuhat. Please. Ayaw ipagkaubos sa iyong kagalingon. Or else, i-disrespect ka sa lalaki. Kung sige sa pinaghatag mo anang jacket, please, iulit na niya. I want my little sister back. Ate Eunice. You don't need to grow fast, Dahlia. Taas pa kayo ang panahon. I-enjoy ang imong pagka-ikaw. Mga apo! Lola Mingka! Lola Mingka? Lola, ikaw cute ni! Ikaw gid ni Lola. Ako yun Pasensya na nga gitabangan na ko ang imong mangod sa pagtuman siyang wish. Nga mudako na. Oo, sipot may pasabot, Lola. Ako ang naghatag niya ni anang pink jacket nga may magic. Ug wa ko magtuo nga diriyot na hinoon madisgrasya ang akong apo tungod din. Oh, Dahlia, I'm sorry. No, Lola. No. I'm sorry. Sorry, said Ate Eunice. Sa akong tinguwa nga maparehas ni mo, hapit na hinoon nga may daotang nahitabo na ako. Na-realize na ako nga di kita ay maayong magdali-dali og dako. Ug angay lang nga i-enjoy na ko ang akong pagkabata. Uy, salamat nga imo ka nang na-realize, apo. Then, wa ka na magkinahanglanin. Wa na, Lola. From now on, I will behave and act as a child. Thank you, Lola. Oh, salamat. Makapahuway na gyud kining maong jacket. Makapahuway na ko sa dayon. Lola Mingka. Bye ninyo, mga apo. Dahlia? Ate Eunice. Ate, thank you for saving me. Of course. Love ko kay ka ni ate. From now on, I will behave and act like a child. And you will always be our baby. Our Dahlia. Among dalagita. Ate. Mga kasama, natapos kong aso ninyo ning simunaon na nga naguluhan. Dahlia ang dalagita din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan dalit ka dato sa Aramen Drama. O karon natapos na usab ang mga aso ni Kuya Gulyat no, mga ka-DJ, Dahlia, dalagita. O salamat kaayo no sa inyong pagkadunayang pagpaminaw o katangin na usab sa sunod semana ang laing mga aso ni Kuya Gulyat. O daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw.